Si Jesus nakikumparar sa iyang kaugalingon ngadtos mga kawatan o tulisan. Ang iyang kaugalingon gigamit niya nga example nga siya maoy pultahan sa turil, pasabot agianan padulong sa kaluwasan. Kay kun ang mga karnero naara gyud sa turil, dili pasibsibon, mga matay man na sila. Nya sad og naasay mukuha sa karnero pero di mo agis pultahan, kawatan pud na ihawon ra pud ng karnero. Muna ang kawatan kuno muanha aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mao ni siya'y quality sa kawatan. Mukawat, pasabot, mupahimulos o unsay kwartang na adiha o niya mupatay. Kanang kawatan basta na mubabag na patyon man jud ka niya mulaglag, muguba. Sa imong kinabuhi kinsa may imong pinangga, si Jesus o ang kawatan? Tubag. Karon bitaw makita ginako ang usahay ba kaning mga kawatan kay kana lagi either mangawat, magpahimo sa kwarta, or mupatay o mulaglag. Example, tanawa kuno kung sa nahitabo sa hinatag sa Ginoo kanang buhok lang ba? Unsa man gialimahan o gipatay na? Inyong mga buhok ba? Gipatay no? Di na, wa naman, di naman na natural. Nya ikaduha, gipangwartahan mo, mahal kay nagbayad. Ana, nya gilaglag mo nang magkahila ng inyong mga buhok, di na gyud tarong ba? Kaya nga naman, chemicals naman. Karon sad sa atong mga pagkaon, daghan kaayong naghatag na tog pagkaon nga kana bang makapatay nya mura tag ikawatas atubangan kay bayad tag maayo unya human malaglag ta. Mao nang daghan na kaayong cancer, daghan na kaayo mga kidney failures tungod sa mga chemicals nga gipamutang des pagkaon. Nya unsa may tumong anong gibutangag chemicals ang mga pagkaon, ang mga pagpatubo ani mga kuan, kwarta. Mao man ay kinaiyas kawatan, kwarta gyud, kwarta. Kamo, unsa may inyong gimahal? Si Jesus o ang kwarta? Dili mo makig-away sa inyong silingan tungod sa kwarta? Mayo. Tungod anang yuta? Tungod anang mga sweldo? Di mo magyaw-yaw? Oh, na, so good na. Tungod anang mga utang? Way nagkinihaay na. Kwarta. Moni kaning atong elections karon dinhis Pilipinas, di na gina nato ikalimod ang way kwarta maglisod yung daog. Ug mudaog man portig yung lisura. Muna maglisod yung bangon ang Pilipinas basta kanunay gisalig sa kwarta. Muna ingon si Jesus, ako mao ang maayong magbalantay. Ang di mo agi nako kawatan. Nya karon ra ba ang pamaagis kalibutan murag yung kawatan. Unsa man ang kawatan, di mo agis gate, mo ambak sa mukatkat sa koral. Gusto ba ka ng automatic? Gusto ba nga di mo agi sa process? Pare lang anak karong premarital sex. Kana ba mga batanon nga mga dalagag ulitaong nag-uyab-uyab, di naman ganahan magpakasal? Tinukhangay man ritso? Di ba? Naay mga anak, pero way mga bana. Kanus amo na ang babae di na makaanak? Usually gid ba? Kanus ana? Kung atog yung natural gid nga kanabang di na manganak ang babae ba, unsa mang idara? Nga kuan?
50? Ha? 50, 70. Mga 50, inana. Daghan na kay karon nga wa pa kaabot og 50 di na manganak, 20 pa lang gani, gilaygit man. Gilaygit. Kanang gusto na to ba nga dali bitaw? Magunatas Ginoo, di ta moagi. Mao sa guna ato mga naong. Gusto ka nga mo puti, tawag ang Ginoo nga paputian ni akong naong. Uy, hudhiran man din anang mga chemicals, imnan man din mga chemicals. Mausad ang atong mga gender karon. Ang mga laki gustong mobalhin ngadto sa babae, gustong mahimong female ang male. Di mag-agad sa Ginoo. Magpa-transplant sa ilang genital organs. Or kung dili man, muak na yun nga murag babae. Padagkuon ang ilang dughan, pinaagig chemicals, mga laktod ba, nya gastog dagko kayo. Kwarta gihapon ang palihokon. Ambot kaming mga pare, makalaktod ba kami kolekta nga di mong misa. Usahay, makaigo sa may usahay. Pero kasagaran na misa gito sa amin. Misa o sa una kolekta. Ang ato nga muagi tas Ginoo, mao na siyang gustos Ginoo. Kada bang mag-agad tas iyang kabubuton. Nasay uban moingon dayon nga gusto jud kong manganak, Father. Gusto jud kong makaanak. Nya wa man kay uyab. Nya siya pa anak lang ko. Moingon sa pare, kana ra di ay. O nang kami usahay, mahimo sad ming amahan nga dili bana. Father me nga dili na spiritual. Kay mailad sad mi anang manglaktod sad ba nya iapil-apil mi. Ganahan biasa mi mo apil panagsa. Nasay uban nga di gyud ka anak magpa-injection anang sa tawag ana kanang in vitro fertilization process kanang anha sa test tube i-fertilize niya ang fertilized na nga sa tawag ana ubong i-inject dito sa butang sa tiyang taguangkan sa babay tos matris aron motubo siya mahimong bata. Murabag ang di ka anak atong paanakon ang kusog mga anak ato sa putlon mga buangon kay tas tanan. Buangon. Mauna ingos Kristo mga kawatan mo naglaglag, nagpatay. Si San Pedro diri sa unang pagbasa gisaway tungod kay ni violate siya sa kanang gitawag nila standard na kinahanglan gyud ang limpyo nga tao nga laki kanarang tinuli muna ang dili mga Hudiyo di man magpatuli hugaw na hugaw ningo San Pedro mao man sad akong una-una pero gipakita mas Ginoo nga ang hugaw nga atong gitan-aw nga hugaw iya manggitagaan sa Espiritu Santo parihara sa paghatag nato kinsa man ko nga mosupak sa Espiritu Santo kinsa man ko nga mosupak sa Ginoo pasabot do na sa ang Ginoo na sa panahon manglaktod ang Ginoo kanang gitawag nato bag milagro ba nga ang tao nga di kalakaw usa lang kahikap lakaw dayon milagro na iya sa nang pagbuot basta moagi lagi niya nindot yun na basta moagi niya abasin ba ding milagruhan sa ta ikasunod simana hurot na ning 49,000 nga slots di matuman sa dangyang pagbuot di ba asway kanang imong bana nga nangabit ayaw na laging nangabuwagi dayon na imo man sang ditsoon ing na agi sa Ginoo isa asa man kumuagi day dito sa simbahan luhod usa dito una pa ka moadto sa imong kabit nya gikan ka sa imong kabit moari ka nako agi usag simbahan kana mo isulti tanawa di ba 30 ka tuig bagsige na siya gaagi simbahan ito pa dong ari na sad balik na sad nimo ana di at least ni agi siya sa Ginoo saman sakto ni ayaw sag buwagi pangutana sa Ginoo sa ni Lord buwagan ako kay kita ko divorce dayon separation dayon mura bag kitay gabuot ba ana ayaw agi sa simbahan
Lord, sa man buwagan, siya uli sa inyo, balik lang niya ugma, simba na sa ka. Sa man ni Lord, buwagan, animal kanistanan, ayaw sa, balik lang sa dire. Ug mahimo, palit la usag slot. Palit sa kag slot, lamdagi ko Lord. Sige lang, tanawa, di ba? Moabot na nag 40 ka tuig, maurag po na imong pangutana. Nya na enjoy ra kasi imong kinabuhi. Nya, mga matay man kitang tanan. O mamatay din tong imong bana. Wa na kay problema. Patay naman. Di ba? Imo ding ilubong, iagi sa simbahan. Pero bayad sa dog stipends pare. Ana sa kay ihatag ba? Pero man sa kapugsa nga dako gyud. Di man ni kinawatay ang ato, love offering man eh. O di mahatod na nimo sementeryo imong bana. Moingon din ka dito, salamat Lord, imo na gyud siyang gipapahuway. Sa ikaw di ay, di ka kapahuway anang sige niyang balik siyang kabit. Dugay naman kung nakadawat anak Lord, relax naman ko. Awa na di ay, na di kay healing. Mo to nga kandidato dayon kas langit, nabilong na ka sa turil sa Ginoo. Ug mao nay atong gitubag sa atong salmo nga nag-ingon ta, unsa to? Turag kong basahon. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ayaw itugot nga ang imong kalag magsigilan ma-dehydrate. Ang pangandoy sa atong kalag ang buhi nga Dios. Mao na usahay masakitan ta, una pa ta makakita makainom o Ginoo. Usahay mainsultuhan ta, mabugatan ta, apan usaray tumong nga ang atong kalag matagbaw sa presensya sa Ginoo. Muagi kita siyang pamaagi, dili sa atong pamaagi, hangtod na lang noon nga hinganlan tas Ginoo og kawatan og tulisan. Gilingian ay mong tupad. Ingna kawatan ka. Kawatan ka na imo nang gikalit og usab ang color sa imong buhok, imo nang gikalit og usab ang imong kilay, kawatan ka no. Muinom ka ng pills, kawatan ka. Imong singhagan imong anak para mo muhunong, kawatan ka. Wa ka moagis Ginoo. Ang pamaagis Ginoo atong sundon ha. Dili gani iyang paagi ay ginagbuhata. Nindog ta.